So maayong takna sa Kabuntagon, no? Live ta karon diri sa Barangay Mapawa. So naa diri atong maayo o buotan na barangay captain, no? Mayong buntag. So Mayong buntag Mapawa. Mayong buntag sa tanan. O mayong buntag Surigao. Awanti kita pirme. og kani iyang kauban na si Konsehal Joseph Mainit. So mao gini ga-entertain mo si Joseph Mainit, konsehal. Og labi na sa kapitan diri sa Barangay Mapawa, no? So gi-welcome, so maayo ang among pag-entertain. So live ta karon diri sa Barangay Mapawa. So naa diri ilang mini park. So isuroy ko ni kapitan og ni konsehal sa ilang sa diri ko sa amo mini park, mini forest, playground. Sige. Playground, playground. Sige. Ato ning kuanag kay ang atong YouTube channel ani, It's Global World GOI 101 Hugpong Federal, no? So ang atong webpage kay It's Global News, no? So maayo kay pag-entertain, no? Ipainom mig kape ni kapitan o ni konsehal nga nag-assist ka namo. So live ta karon diri sa Barangay Mapawa. Oh. So limpyo kayo ilang palibot, no? Karon pa sad ko nakasugad-sugad sa diing barangay. So karon pa sad ko gasugat sa ilang barangay nga one ami limpyohon, no? Ang palibot limpyo, no? So mao ni ilang gipang sigarbo diri nga nature o natural lang sa kinayahan, mini forest, no? So ato ni ipakita, no, og unsa ka tinuod nga ikapasindayag sa barangay kapitan og sa mga konsehalis diri sa Barangay Mapawa, no? Nindot kayo puryabuyag, tabi, no? Ano pa ni maapa sa muwir. So na-surprise ta ani ilaha diri, no? Ilang grupo. Chapel ni. Ilang chapel. Unsa ni nga patron kap? San Roque. So si San Roque, Senior San Roque, usa sa gitugahan nga mananambal, no? Kapit na ang kapistahan. Unsay kansa pista diri kap? August, no? 15. August 15, no? So mosugot sa di August 15. Imbitaron ba mi o di basta mangarigin mi pohon sa Imbitado ang tanan August 15. So kapistahan ni Senior San Roque, no? So naa karon dibisita diri ang usa sa mga admin sa It's Global World GOI 101 Hugpong Federal, no? So among gibisita diri ang Barangay Mapawa, no? Na gi-welcome sa maabtikon o buotan na barangay captain Joselito Bagaw. Si Captain Joselito Bagaw. Si Joselito Bagaw. So maayong takna kap, no? Maayong takna sa Kabuntagon. So salamat kayo, no, sa imong mga konsehalis nga imo ming giatiman, giabi-abi, no? Inubanan sa maabtikon nga konsehal, si Konsehal Joseph Mainit. So daghan kayong salamat, no, sa inyo diri sa pag-welcome namo sa It's Global World GOI 101. So Hugpong Federal. So ang atong YouTube channel, It's Global World GOI 101 Hugpong Federal. Ang atong webpage, It's Global News webpage. Sige kap. Nahala. Father. Si Father Joby. Sige. Nature, no? So magbalik-balik na mi diri pohon, no? So magpasalamat ako, kaming nagpasalamat ni kapitan, no? So wa may masayo pag-ari diri, nag-assist mi. Sunod balik na mo diri, guys, no? Mag-agad mi ni Kap, dayon mo with coordination sa among barangay chairman diri, with barangay captain na sa kulikod. Okay. So pagbalik na mo, mao na pod ang gitawag og kanang feeding, no? Magpakaon sa mga bata, handod sa mga tiguang. Dayon sunod balik sa damo ang medical mission.
So live ka karon diri sa Barangay Mapawa. Maayong takna sa Kabuntagon. Karadjaw, Sukran. So God bless you all. Daghang salamat. Kauban ako si Kapitan. Para di mi magbuwag ni Kapitan. Kayon last mo ni ang sa tribo kap. Okay. Mao ni ang lamano sa tribe. Din agi mi magbuwag ni Kapitan, no? Di na. So daghan kayong salamat ka. Daghang kayong salamat sa inyong pagbisita din ni sir. Thank you. Ako di ay si Sultan Raja Dato Hindri. Okay. Okay. Ako sab si Kapitan Joselito Juju Bagaw din sa Barangay Mapawa. Okay. Daghang salamat. God bless you. God bless. Previous pa dyan, sir, yung mga barangay official. Previous pa ni? Sige lang. Asa magkaw? Ang mga gwapa. Okay na. Ato na dito. Hoya. Ah. Hoya.